Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Padayon atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga magkahusay ang mga nasod nga nanagubat. Og niini usab nga maong Sabado karon ini atong misa atong ipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria. Naot unta magpatalinghog kitang mga katawhan sa awhag sa atong mahal nga inahan. Og karon sad kay July 13 ang ikatulong kasumaran ron sa kasumaran sa ikatulong pagpakita sa mahal nga Birhen sa Fatima didto sa Cubada area sa Portugal. Niya karon sang adlaw gihimo nato ang preliminary nga prayer rally aron magampo ta nga dili unta ma-approve ang atong kining gi-endorso sa Kongreso adto sa Senado nga absolute divorce bill. Ato sang iampo nga unta malamdagan ang mga kasing-kasing ug hunahuna sa atong magbabalaod nga mopabor sa kabubuton sa Ginoo dili lang sa kabubuton sa tao. Ang atong mga benefactors and donors nga nagsigi sag tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit og mga slots ato usab na iampo nga unta mabungahon kanunay ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa atong hinumduman o ginulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Sa tuig nga namatay si Hari Oseas, nakita ko ang Ginoo nga naglingkod sa usa ka tronong habog kaayo ug ang iyang bisti nakalukop sa templo. Ibabaw niya nagbarog ang mga serapin, may unom kapako ang tasatagsa kanila. Gitabunan nila ang ilang naong sa duruhan nila kapako ug ang ilang tiil sa lain nilang duha kapako ug gigamit nila sa paglupad ang duha kapako. Nag-inganay sila, balaan, balaan, balaan ang Ginoo nga labing gamhanan,
nalukop ang tibok yuta sa iyang himaya. Og natayog ang mga sukaranan sa templo tungod sa kagahop sa ilang tingog, ug napuno sa aso ang templo. Og miingon ako, pagkaalaot ko, kay dili ako takos moatubang kaniya, kay dautan ang matagpulo nga mugula sa akong ngabil, ug nagpuyo taliwala sa mga tawo, kansang mga pulong dautan, kay nakita ko ang hari, ang Ginoo nga labing gamhanan. Unya usa sa mga serapin milupad padulong kanako, nagdala siyag baga nga kinuha niya gikan sa halaran. Gipaghira niya ang akong ngabil ug miingon siya, nakatandog kini sa imong ngabil, wala kanay sala, gipasaylo na ikaw. Unya nabati ko ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon, kinsa may akong ipadala o kinsa man ang muadto alang kanamo. Unya miingon ako, ania ako, sugua ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kasanag. Gibistihan ang Ginoo, ug gibaksan sa gahom. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon, ug gibuhat niya nga malig-on ang kalibutan, nga dili gayud matarog. Ang imong trono nagabarog nga malig-on, sukad pa sa karaan. Sukad sa kahangturan, mauna ikaw, O Ginoo. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang imong mga balaod, takus gayud nga kasaligan. Ang kabalaan angay sa imong balay, O Ginoo, sa tanan nga mga adlaw. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo manaa kaninyo.
nga usab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa angay malipay ang tinun-an kung mahisama siya sa iyang magtutudlo ug ang ulipon mahisama sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa panimalay ginganlag Beelzebul, unsa pa kaha kangilad ang ihingalan sa iyang mga sakop. Busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag, o kadtong kamuray nakabati, kinahanglan isinggit ninyo didto sa mga atop. Ayaw kamo kahadlok niadtong mupatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Hinunua, kahadlokin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas o sa kalag didto sa impyerno. Sa usa ka dako makapalit kamo og duha kalanggam nga sayaw, apan bisan pa niana walay usa kanila nga mahulog sa yuta kun walay pagtugot sa inyong amahan. Ug bahin kaninyo bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap. Busayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kamo kaayog bili kaysa mga sayaw. Ang muangkon atubangan sa mga tao nga siya akoa, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili muangkon nga siya akoa, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Dinhi sa atong tubag sa Salmo, ningon ta nga ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon, o kining maong kahimtang hariano nakita ni dire sa atong unang pagbasa ni Propeta Isaías. Nakita niya ang kahimtang dito sa langit, o gani nakaingon siya nga di man ko angayan nga ibutang dinhi kay hugaw man ko, hasta akong baba hugaw niya. Nadayo to ni lupad na kirubin gadag baga, gibutangan sa gihirag baga iyang baba, ningon dayon gipasaylo na ang imo mga sala, pwede na kamutabi. Motong ningon dayon si Propeta Isaías, ania ako, sugua ako. Kitang tanan sugoon gitas Ginoo, nilingay mong tupad ing na magpasugo kag Ginoo ana. Kay usahay ra ba imbis nga magpasugo ta, kita nay kusog kay manugo sa Ginoo. Nya ningon ang Ginoo sa tong ebanghelyo, walay tinun-an nga mulabaw sa iyang agalon. Kitang tanang mga tao tinun-an og sulugoon ra gyud tas Ginoo. Muna dili unta ta magpaalig-alig nga murabag kita na noon murag maoy master nga kita nay magbuot unsaon nato pag-atiman ang atong kaugalingon ug ang atong katilingban ug ang kalibutan. Unya di nata maghunahunag Ginoo. Dako kay na siyang kalapasan sa kabubuton sa Ginoo. Mao bitaw nga kining atong gipropose karon sa mga tao sa tibuok kalibutan, nagi-approve na gining divorce, legal na ang divorce, except lang din sa Pilipinas
ug sa Vatican matud pa nila ang Pilipinas sad murag padung na sad mo approve aning absolute divorce sa mga pamilya. Dakong supak na sa kabubuton sa Ginoo. Doon naman tay gihimo aron masulbad ang bati nga kahimtang sa kaminyoon, kanang gitawag natog declaration of nullity. Ato man ang tawgon og annulment, pero actually declaration of nullity. I-prove lang nato nga way kasal nga nahitabo. Muna i-declare sa simbahan nga invalid tong ilang kasal, mao na pwede na sila magbuwag, pwede na sad mangminyo og usab human sa proseso adto sa atong tribunal sa Archdiocese. Handolo na sa mga canon lawyers nato simbahan. Nya mo file sad na sila ngadto sa korte og declaration of nullity sa legal aspect. Libre na po sila, pwede na po mo minyo. O di, mauna na siya ang applicable para sa pamilya nga naglisod, kay naggawas gyud nga wa gyud sila klaro silang kaminyoon. Ikaduha, og valid gyud ang kasal, ang ato sang solusyon karon dinis atong nasod gitawag og legal separation. Layuon lang sila para dili mamiligro ang lawas o ang kaugmaon sa gitawag natog aggrieved party katong gidaog-daog. Nga human tagaan og mga counseling pamasin nga magkauli. Pero ang ilang kaminyoon girespetuhan kay valid man dili nato gubon. Pero ang divorce, kaning divorce, way pakialam. Valid or invalid, it doesn't matter. Ang past doesn't matter. What matters ang present. Kung ako, wa na ko lamiin nimo, divorce ta. Ay gyud pag binuang nako, kay na, divorce kita. Mura bag gihulga kanunay ang permanence of nature of marriage. Nganong permanente man ang kaminyoon? Tungod kay gitawag na sa atong katilingban o sa atong simbahan, basic unit of society. Ang basic unit of society, kung magsigig kabungkag-bungkag, wa na'y klaro, unsa man say mahitabo sa society, mahimo sang way klaro. Apan kung ato ning ipatuman ang kabubuton sa Ginoo, sama ni Hesus nga iyang ipatuman ang kabubuton sa Ginoo, ginganlan siya giyawa. Bisan pa sa iyang kagamhanan o sa kadaghan sa milagro nga iyang gihimo, ginganlan siya giyawa. Nilingay mong tupad nga okay ra nimo nganlan ka giyawa. Or giyawaan or nabuang. Nganlan sa Jesus og nabuang. Muna yung Jesus, og mosunod mo nako, kinahanglan nga malipay mong nganlan sa mo giyawa, kay ako ginganlan man sa ko giyawa. Nya iya dayong gisumpayan, ayaw mo kahadlok sa mga tao. Kay kini manggong mga tao nga igsuon magpakaaron ingnon, ila dayon tang husgahan, abis ako kita manghusgam sa tam nga maritis mo sa kitas tanan, husgahan dayon. Unya kasagaran ra ba sa atong judgment no? Sayop, dili siya perfect, sayop. Moingon dahil tayo ni kaulayan, ay, abi man nako, ay, sayop man di ay. Dili ba tinuod kaayo ang atong judgment, bisan pagkanang niabot nag-Supreme Court, di gapunta kaingon nga sakto na, kay nga naman, kanunay ginanggi, butangan og, gitawag og imperfection of judgment. Di kita ka kompleto sa kamatuoran. Kinsa may atong kahadlukan, matod pas Ginoo, ang Dios. Matod pa ni Jesus, kahadloki ang Dios kay gawas nga iyang patyon inyong lawas, ibanlod pagyod ang inyong kalag sa impierno. Pasabot, ang Ginoo ra ginahibaw sa atong sala. Sa tinud-anay ginatong sala. Magpaka paragod ana ba asawa makig-divorce sa bana kay ang bana nangabit
Nya sa dayto ang asawa sa day walang sad motugan, naka tukhang-tukhang sa day kadiyot ngadto sa laing laki. Pakaron ingnon ni ang bana hasi-hasi sa dayon, hasi-hasi kay ang iyang asawa, iyang gisilusan kay siging kuyog pari, hasi-hasi sa ang bana. Unya dito ang bana sige sa daing abang dito ang mga kinilo. Ana, mao tatong naibana sa nagpa-counseling nako, hapit niya patya ang iyang asawa kay nasakpan niyang naikabit. Nya ako dai siya gipangutana, tugani ko no ko sir tinuod wa jud ka hilabot og laing babae siya. Mausad lagi pa dir na say daghan. Animal sad ka. Mao na ayaw kadlok anang tao kay tigpakaron ingnon kay na ang Ginoo kay truthful kayo. Muna kun unsay isultis Ginoo atong sundon. Kay ang Ginoo sad mo'y nag-atiman nato. Matod pagay niya kana kay mga langgam, mga balili o uban pang mga hayop giatiman na sa Dios. Kita hasta ganing atong buhok sa ulo, apil na nang wa nay buhok, giihap sa Ginoo. Ikaw niya pa din, wa na may buhok, giihap gyapon tos Ginoo before nangahog. Gitugutan pasabot siya'y magbuot para nato, siya'y muhatag nato kaayuhan, siya sad ang muhukom nato. Una, ang mahal nga Birhen Maria nga atong gipasidunggan, gitawagid siya bulahan sa tanang mga babae. Ngano man, or sa tanang binuhat, siya'y bulahan. Ngano man, tungod kay nagsunod ra gyud siya sa kabubuton sa Ginoo. Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Munay pulong ni Maria. Ang mga santo sad, sama sad ni Propeta Isaías, kanunay sang moingon, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Kamoron diha, musta man, nianhi ba mo aron pagtuman sa kabubuton sa Ginoo? Saban, anhi mo wa, mutuman mo dili. Ug unsa may usas kabubuton sa Ginoo? No to divorce. Yes to marriage and family. Ikaduha, no to sin. Yes to suffering and death without sin. Sa dili pa mo abot ning tanan, unsa may laing kabubutos Ginoo, pamalit mo og slat. Ang slat mo'y atong paliton. Pasabot, kanang tanan nimong bahandi, ihatag na sa mga nanginahanglan. Ayaw pagsigig tigom ana hangtod mahadlok na lang noong kang magantos, mahadlok na lang noong kang mamatay, ipanghatag na siya. Nya kun imo na nang mahatag ang tanan, congratulations, kay ang mahibilin diha nimo mao na ang Ginoo. Dili na ning mga kwarta, dili na ning dungog, dili na ning health, dinis kalibutan, nga pulos mga lumalabay. Ang mahibilin mao ang Ginoo ug ang iyang mga buhat nga maoy mulungtad gina hangtod sa katapusan. Sa atong pagsunod sa Ginoo, usahay malipat ta siyawa. Kay dayon tag-ingon, Lord, nagbinuotan gyud ko nimo, unsa pa may akong buhaton aron maayo ko sa akong sakit. Unsa may sa nako, Lord, nga nagsige manigsuyop akong bana or akong anak. Kani mga sayop magid nga mga pangutana. Ngano man, dili ang kasakit o ang sakit dinhis kalibutan, dili na tungod kay buangon ka. Kung dili tungod kay ang yawa mo'y niatake nato. Gitugutan as Ginoo tungod kay mga lumalabay ra na. Ang importante, di ta magsigig focus aning mga sakit o kasakit, kung dili unsay grasyas Ginoong gihatag nganhi nato. Sige na kay sakit, pero wa man sa kay sala. Di okay kayo. Naa kay kasakit, gitorture ka sa imong pamilya, sa imong bana o sa imong asawa, wa man sa ka mag-torture nila. Kana mo importante kayo. Giilugan ka sa imong
kabtangan, gihikawa na kastanan. Wa man sad ka magsigig kasuko nila, imo man sang gidawat nga mapaubsanon. Check gihapon. Nya og mahimo na nato, mauna na siya ang gitawag og kinabuhi diha ni Kristo. Isip iyang tinunan, isip iyang sulugoon. Gikatapusang lingi sa imong tupad ing nga sugod karon mukuyog na gyud tas Ginoo. Kuyog na ta. Ug ang Ginoo moingon, simba, ayaw lang sag trabaho, biyae ng trabaho, simba. Aron igabot nimo dito na nakay warning letter. Nya igsunod adlaw, simba lang gyapon, di gyapon kamo trabaho, termination letter. Ika-terminate nimo, sige na lang kag simba, buwa na kay kaon, unsa may sunod? Acute ulcer. Sige lang gyapon kag simba, buwa kay kaon, say sunod? Bilaran na ka. Patay man ka. Nya igabot na nimo nga namatay na ka, asa man paduang imong kalag, nay ulcer. Wa. Ngihanlag kwarta. Wa. Hain man paduong, ato as langit. Pero dili sa na mao kay nagpasagad naman sa kas imong health. Kay kung magsigi sa tagsimba, tudluan lagi tas Ginoo unsay angay buhaton. Gani ang una niyang itudlo, pagkugi gyud, ayaw pagtinapulan. Kay sala ng pagtinapulan, pagkugi. Muna ang taong kusog mo simba, kusog mo sunod sa Ginoo, may sad kay nang mo trabaho. Ang tao sad nga kusog kay mo simba, kusog kayong mo sunod sa Ginoo, may sad kay nang mo amping sa iyang panglawas. Hangtod yun sa kamatayon, nagamping na sa iyang panglawas. Kaya nga naman, health is also another great gift of God. Nya atong atimanon ang atong health. Mao na siya ang tinuod nga pagsunod sa Ginoo, dili pagpasagad, kung dili pagsunod nga matinud-anon. Unya maalamon nga pagsunod. Kining tanan gihimo ni sa mahal nga Birhen Maria. Ngandoy ta nga kita untang tanan makabuhat usab niini alang sa kalambuan sa atong kinabuhi ug alang usab sa kaayuhan unta ug kasulbaran ining kagubot karon ug kadaotan nga nahitabo sa kalibutan. Ngato mga benefactors and donors atong iampo kay sige ni sila tabang nato. Ugma na lang ko adi-adi ko update ron sa atong atong slots. Tanawa di ba dako-dako na taghalin atong atong SBF DAG para sa atong kumbento na nay 29,371 ka slots atong halin, 30,629 pa ang available. Nga hapit na ni sila mo equal, basin pag mo equal na ni ugma, no? Ug mamalit lang tang tanan, sunod tas Ginoo. Nya naa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos. Na natay 104 ka 16 slot challenge. Ang ato sang MMHD para sa Kapilinya di Fatima dito sa Remigio karon ika-13 ra baron. Dako rong misa dito. Na nasa tay halin na 4,052 ka slots, 3,417 ang dinhis ato sa parokya nya 635 slots ang dito sa Kapilinya. Naanalay na hibilin nga 1,948 ka slots. Nya doon na sa ni 20 slot challenge na nasa nga tag 20,000 na nasa 18 ka 20 slot challenge. So atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kaayos Ginoo. Unya atong padayonon sa pagpahinomdom ninyo nga kining inyong pagpadala og kwarta dinhi sa atong parokya sa mga donations ipasubay gyud sa atong official nga account numbers, GCash o bank accounts. Unya nganhi sad og magpadala sa mos kwarta padala sa akong ngalan gyud
or sa ngalan sa ato mga other contact persons nga atong ipakita dinhi panahon sa atong misa during offertory song o sa atong kanini ang final song. So tanawa gid niyo dinhi sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod ang atong official information nga i-flash nato sa screen panahon sa offertory song o final song. Haron di gyud mo masaag padulong sa pagpadala og inyong mga hinabang. Manindog ta. Mga igsoon, nagkatigom kita isip katilingban uban sa mahal nga Birhen Maria, malaumon kitang moingon, amahan patalinghugi kami. Amahan patalinghugi kami. Nga ang Santo Papa si Papa Francisco ang mga kaobispuhan ug ang tanan nga gitawag aron sa pagiya sa katawhan sa Dios magdumala kanila ngadto sa kahibalo ug sa pagtuo diha kang Kristo magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nahatagan kita sa grasya sa pagsagubang sa mga malisod nga sitwasyon uban ang kusog sayod nga ang Ginoo kanunay anaa sa atong kiliran aron paghatag kanatog kusog magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang mga batan-on nga namalandong sa tawag sa pagkapari o pagkarelihiyoso makabuntog sa ilang mga pagduha-duha, kahadlok o kawalay kasiguruan magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa pag-alim o kahupayan nga bugtong dala ni Kristo magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang tanang nga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug malampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang mga matuohong mipahulay na makaani sa ganti sa ilang pagbudlay didto sa walay katapusang gingharian sa Dios magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Langit nun og mahigugmaong amahan dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daingon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagom, nadawat na mo kini kamong ihalan, ang panumino nga amot sa yutan, ug inaman sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanon sa kalangan ang kanamo. Daingon ang Diyos, daingon ang Diyos, daingon ang Diyos ang tut sa kaangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanin. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, ania nagsimba dinhi, o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu ganasa mga langit, pagdayon ng imong ngalan, huwag ka na mo ang imong gingharian, matuman ng imong pagbuo, hindi sa'yo ka maingon sa langit. Ang kaluluwa mo sa matagal lang, ihatag ka na mo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nag-asaylo kami sa mga nakasala ka na mo. Ilino kami, ituwian sa pagsulay. Inuluan, luwasan kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay man ang gingharian, ang kapugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala. Sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kanya. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang,
ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen, sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay, sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga panalipod. Mahitabo ra ni kung ato gyung sundon ang kabubuton sa Ginoo ug dili ta maghimo-himo sa atong kaugalingong kabubuton. Labaw sa tanan, dili ta mahadlok nga mamatay ang atong lawas. Ang kalag yun mo'y atong siguroon. So, salamat sa nagsiguro sa ilang mga kalag, pinaagis pagpaambit sa ilang mga material nga mga bahandi na malit sa atong slots. So, padayon tagpalit o mga slots is BF DAG, 500 pesos per slot. Atong MMHD, tag 1,000 pesos per slot. Yang ato sang DSAP, katong investment slot, open paghihapon para sa mga investors, 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Kanunay natong pahinumdom sa itong mga kaigsuunan, malabi ng mga Katoliko, no to divorce, yes to marriage and family. Dili lang ni tungod kay Katoliko ta, kung dili miila ta, nga ang kaminyoon kinahanglan yung permanente og lig-on aron ang tilingban ug ang kalibutan mahimo sang lig-on o mabungahon. Ang Ginoo maanaa kaninyo Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma
kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.